Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong isgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Ang bulahan nga paglaom. Ug ang atong teksto makita sa Tito 2 versikulo 13 nga nag-ingon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Diyos og manluluwas. Si Jesus miingon nga siya mubiya og mag-andam og mga mansyon alang kanato, aron nga kun asa siya atoa usab kita. Kanunay kitang magpuyo og magtagamtam sa kahayag sa iyang bililhong panagwan. Ang akong kasing-kasing milukso sa kalipay sa malipayong palaabuton. Hapit na kita moabot sa puloy-anan. Ang langit, matamis nga langit. Kini mao ang atong walay katapusang puloy-anan. Nalipay ako sa matagutlo nga si Jesus buhi. Og tungod kay siya buhi, kita mabuhi usab. Ang akong kalag nagaingon, dalayigon ang Ginoo. Adunay kahupnganan diha kang Jesus. Usa ka pagsangkap alang sa matag usa, alang sa tanan, o ngano nga kita mamatay alang sa tinapay o maggutom sa langyaw nga mga yuta. Gigutom ako, giuhaw ako alang sa kaluwasan, sa bug-os nga pagpahiuyon sa kabubuton sa Dios. Kita adunay maayo nga paglaom, pinaagi kang Jesus. Kini sigurado og lig-on og mosulod ni ana sulod sa tabi. Nagahatag kini kanato og kahupayan diha sa kasakit. Naghatag kini kanato og kalipay taliwala sa kasugo. Nagasabwag sa kangiob sa atong palibot og nagapahinabo kanato sa pagtan-aw ni ini nga tanan ngadto sa pagka-immortal og sa kinabuhi nga dayon. Ang yutan o mga bahandi dili makapadani kanato kay santang kita aduna ni ini nga paglaom kini makaabot nga tin-aw labaw pa sa mga bahandi sa yuta nga nagakahanaw og nagakupot sa dili mamatay nga kabilin. Ang mga bahandi nga malungtaron dili madunot, walay buling o nga dili mahanaw. Ang atong mortal nga mga lawas mahimo nga mamatay og ilubong sa lubnganan. Apan ang bulahan nga paglaom nagapadayon hangtod sa pagkabanhaw. Sa diha nga ang tingog ni Jesus magatawag sa nangatulog nga abog. Dayon atong matagamtaman ang kahingpitan sa bulahan. Mahimayaong paglaom. Kita nakaila kang kinsa kita mituo. Wala kita nagadagan nga kawang, ni nagahago nga kawang. Usa ka dato, usa ka mahimayaong ganti ang anaa sa atong atubangan. Kini mao ang ganti sa atong gidaganan. Ug kon kita mo lahutay, uban sa kaisog, kita sigurado nga makaangkon ni ini. Ang adunay kaluwasan alang kanato, ug ngano nga magpalayo man kita sa tuburan. Ngano nga dili man mo duol ug miinom, aron ang atong mga kalag mabag-o pag-usab, malagsik ug molambo diha sa Dios. Ngano nga kita naghupot pag-ayo sa yuta. Adunay mas maayo pa kaysa yuta nga atong gihisgutan o gihuna-huna. Mahimo nga anaa kita sa langitlong laraw sa huna-huna ug atong hisgutan ang matahom, walay buling nga kinaiya ni Jesus. Og pinaagi sa pagtan-aw, kita mausab ngadto sa susamang dagway, pagmaisugon, pagbaton og pagtuo sa Dios. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Langit nun nga Amahan, nagapasalamat kami kanimo
sa bulahan nga paglaom nga imong gihatag pinaagi ni Kristo Jesus, sa kalibutan nga puno sa kalisod ug mga pagsulay. Ang imong saad mao ang among kusog ug kadasig. Salamat sa paglaom nga nagapahinumdom kanamo nga adunay kahayag bisan sa kangitngit ug adunay kalipay nga nagahulat kanamo sa imong gingharian. Tabangi kami, O Ginoo, nga magapadayon sa pagtuo, magatutok sa imong mga saad, ug magapamatuod sa imong dakong gugma sa uban. Puna ang among kasing-kasing sa kalinaw, ug kasiguruhan nga pinaagi sa imong gahom, kami makadaog sa tanang pagsulay. Ang imong paglaom magapadayon nga magapahayag sa among kinabuhi, ug magadala kanamo ngadto sa kinatibuk-ang pagtuo. Ginoo, lig-una ang among pagtuo, samtang kami nagahulat sa imong pagbalik. Salamat sa saad nga among makaplagan diha sa kalinaw, ug walay katapusang kalipay, diha sa imong presensya. Sa ngalan ni Jesus, nga among manluluwas. Amen.